Hello, good evening everyone. Good evening sa atong duha ka viewers. Hello, can you hear me? Okay, let's start. Magsugod kita sa ato ang pagtuon karon nga gabi about sa pulong sa Dios. Ang atong tunan karon is answered prayer. Ang pag-ampo nga itubag. Mabasa kini sa Mark 11:12 to 26 and usa kini ka maanindot nga passage. Magtudlo kanato sa pag-ampo nga insakto gayud nga ang Dios mahimuot ug ang Dios matubag sa atong pag-ampo. Now, magasugod kita pagtuon sa pulong sa Ginoo. Salamat sa inyong pagpaminaw karong nga takna. The topic of our lesson tonight is answered prayer. We can see this passage in this theme in Mark 11:12 to 26. And Jesus answering saith unto them, Have faith in God. For verily I say unto you, that whosoever shall say unto this mountain, Be thou removed, and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith. Therefore I say unto you, verse 24, What things soever you desire, when you pray, believe that you receive them, and you shall have them. And when you stand praying, forgive, if ye have aught against any, that your Father also which is in heaven may forgive you your trespasses. But if you do not forgive, neither will your Father which is in heaven forgive you your trespasses. Now, mao kana ang pagatun-an nato karon nga gabi. Now, mao ni ang istorya mga igsoon, mga kahigalaan. Si Kristo Jesus padulong siya sa Jerusalem, sa temple sa Jerusalem, gikan sa Bethany. Dala nakita niya ang fig tree, tanawa ang fig tree, okay, ang fig tree. So, naay dahon. Pero pagduol niya, walay bunga. So, nasuko siya tungod kay gusto siya magkaon, yet walay bunga ang fig tree. Ayang gibuhat ningon siya, wala naon niya ay tao nga magkaon sa imong bunga hangtod sa hangtod. Mao gina ang bunga sa fig tree, mao gina ang gusto kaono ni Jesus. Iyado ang kahoy wala naghatag sa iya ha. Sige, curse ang kahoy. Ug ang kahoy nalaya gikan sa gamot padulong sa taas. Natubag ang pag-ampo ni Jesus. Pag-curse niya, actually he was praying. Sa dihang gi-curse niya ang tree. Ug sa pag-curse niya to, nalaya ang tree gikan sa gamot padulong sa taas. Nakita ni Peter, nalaya Jesus ang imong gi-curse nga tree yesterday. Ayha din nisulod si Jesus sa topic nga pag-ampo nga anaay pagtuo. Tanawa ang tree, tanawa ang tree. Tungod kay nagtuo ko si dihang gasulti ako, nalaya kini. So, kamupod kung mag-ampo mo, dapat namoy pagtuo. Para kung unsa man ang inyong isulti sa inyong pag-ampo, tubagon kini sa Ginoo. Okay, first point. Have faith in God. Gusto ba kita makabaton og epektibo nga pag-ampo sa Ginoo? Magbaton kita og pagtuo sa Ginoo. Ang pagtuo makigsuonan is a neutral word nga pwede magamit nimo kini sa imong uyab, sa imong silingan, sa imong kaugalingon, o bisan gani isang mga demonyo. Pwede ka makasalig ni ana nga mga persona. Pero maigsunan, kung gusto ikaw nga tubagon sa Ginoo sa imong pag-ampo, ang object sa imong prayer o sa imong faith must be our God. Okay? Muna ningon si Kristo, have faith in God. Dili sa imong self, dili sa imong silingan, dili sa anybody else, but sa Ginoo. Daghan mo gud tawo nga gaampo og banat. Ginoo. Pero ang mind wala sa power sa Ginoo. Ang mind wala sa kakayahan sa Ginoo nga moansa sa iyang prayer. Kundi ang mind naa sa kakayahan sa iyang silingan nga mohatag og bugas sa iya tungod kay nakita niya ang iyang silingan daghan og bugas. Kana nga klase nga pag-ampo nga ang object sa iyang faith, dili ang Dios, dili tubagon sa Ginoo. Gusto ko mag-ampo kita, ang imong hunahon na i-focus gid sa Ginoo, sa iyahang gahom, sa iyahang power, or tubagon ta sa Ginoo. Have faith in God. Okay.
Ingon din ni Kristo. Sa man. Okay. Gisulti din ni Kristo mga kaigisun na ng nature sa pagtuo. No? Ang kakayahan sa pagtuo. Or ang mga act sa pagtuo. O ang kinaiyahan sa pagtuo. Nauna, ang pagtuo is maugad to. Kabaylo-baylo man niya akong outline mga kaigsunan. Atong first point. Okay. Ako nilista na ako ang sa Malaysia. Okay. Okay. Muna yung first point. Ayaw, muna ang una nga nature sa pagtuo. It is commanding the event, the person, or anything to do something with authority. Usa kini ka pagsugo, una kay pagtuo, gasugo ka sa event, o sa person, o sa bisan unsa nga butang, nga buhaton yan na, nga doon na kay authority sa pagsulti nimo niya na. Magtaas-taas no. Pero mao kini susama sa giingon ni Kristo Jesus. Have faith in God. Bisan kinsa kaninyo, tanawa ha? Whosoever shall say unto this mountain. Busa nato gipakita sa inyo nga mountain gani ha. Okay, mountain. Okay, mountain. Si bisan kinsa nga mosulti ni ani nga mountain. Lihog ka o cast imong self ngadto sa sea. Kung dili ka magadudahalo sa imong pagsulti, mahimo ang imong ginasulti. Bisan kinsa ang magasulti ni ani nga bukid. Mini mga kaigsunan, kung nakay pagtuo sa Ginoo, makakomande ka sa mga object, sa mga butang, sa event, sa person, o sa bagyo or any water para kini nga mo move. Unya imo kining isulti with authority. Remember Joshua? Zaingon niya sa dihang nag-away siya sa mga kaaway niya. Hapit naman mahuman ang adlaw. Daghan pa kayong kaaway nga patyunon. Zaingon ni Joshua, adlaw, hunong. Gisultian niya ang adlaw nga muhunong. O kung sinahitabo, ni hunong ang adlaw. Okay. Sama ni Elijah. Gisultian ni Elijah ang langit nga dili mo padala og ulan o wala kini padala og ulan. Of course, ni-command na po sila dyan, nag-prophesy na po siya nga ang langit mo padala og ulan, then after 3 years, ni-padala kini ulan. Sama ni Jesus sa pag-ampo niya, pag-command niya, pagtuon niya, na siya command. I-command niya ang hangin, ang bagyo, ang balod nga muhunong. Pagkalma, ug nihunong kini. Mga kaigsunan, dili day sayo. Nga sa dihang naakitay problema, for example, sakit, atong badlungon ang sakit, mukuman kita sa sakit. Nga, hilanat, gawas diyan eh. Abin niya, murag, OA kayo paminamon, tungkol kay dili ko anad ni ani. Nga, demonyo, gawas diha, o problema, hawa diha. Pero magigsunan mo, okay ni ang gitulo ni Kristo Jesus kanato. Kung mag-ampo kita, ha? Nakita'y pagtuo dapat ug makaingon kita. Pukit. Be thou removed and be thou cast into the sea. Pwede kita makasulti din niya. May zonan, siguro, it's time to practice it. Nakay mga problema sa makadagko sa bukid. Labi na karon nga wala kitay pangita, daghan kitag utang nga bayron nun, gat patong-patong atong utang tungod wala kitay saktong income. Mga kigsunan, we can and may speak to those problems. Be thou removed, be thou cast thyself into the sea. And we must do it in faith. Now, ikaduha nga point is, ikaduha nga sub-point or nature sa faith is, it is a complete absence of doubt in your heart. Ingon ni Kristo,
and shall not doubt in his heart. Makasulti ka ni ani nga bukid nga, be thou removed, and cast thyself into the sea, and shall not doubt in your heart. Kung unsa imong gisulti, matuman gayud kini. Now, ang pagtuo mga kaigsuonan is opposite kayo sa doubt. O kung ang pagtuo mo tinuod, wala ginay pagduha-duha bisan kamay. Now, ang pangutana karon, nganon tubagon man sa Dios ang tawo nga nagampo nga walay pagduha-duha? O nganong dili man tubagon ang tawo nga gaampo nga dunay pagduha-duha? Now, of course, tubagon sa Ginoo ang tawo nga gaampo nga walay pagduha-duha tungod kay na honor ang iyang ngalan. Ang tawo nga gaampo nga dunay pagduha-duha, dili tubagon sa Ginoo. Why? Kay gina-insulto niya ang kakayahan sa Ginoo ug ang kaayo sa Dios sa pagtubag sa iyang pag-ampo. Now, insulto, no? We insult him, we insult his power, we insult his willingness to give. Now, for example, may isunan usa ka kapanday, no? 25 na kakatuig sa pagpanday. Pagkatapos na itaw nga nagpapanday sa imo, naghatag sa imo ang papel. Sir, kakaya ka pagbuhat ani, sir? Then, ingon ka nga, oo, kakaya ko pagbuhat niya ni. Ingon dayon siya nga, tinuod ka, makaya ni mo ni. Kasi bation ni mo nga panday. Bation ni mo, gi-question ni mo akong abilidad sa pagpanday. 25 na ko katuig sa pagpanday. May zonan. Ingon na po. Basta kay atong i-question, atong duha-duhaan ang kakayahan sa Ginoo sa pagtubag sa atong pag-ampo, mainsulto siya, malain siya. Busa, dili kanya tubagon sa imong pagpangayo. Pero og magtuo ka sa Dios, magtuo ka, malipay siya. May zonan, ayaw pagdaduha Ano man, ingon pa gani sa Romans 8:32, wala man gani gihikaw ni Kristo ang iyang bugtong anak. Gihatag na iyang bugtong anak gali kanato. Aron miluwason kita. Dili ba kakaya pud siya paghatag sa tanang mga butang nga atong gikinahanglan? Atong Ginoo maisunan nakasabot sa atong problema. Nakakita siya sa atong problema. Gawad si Jay-cob sa Biblia o ang Israel ngan ingon sila nga, Ginoo, murag wala man kakakita sa among problema, murag wala kakabantay nga kami naglisod. Unsa ingon sa Ginoo sa Isaiah 40:27-28, O Jay-cob, ngano nagsulti man ikaw nga ang imong way nataguan diha sa Ginoo? No, ayo pagsulti ni ana. Tungod kay matud pa sa verse 28, ang Ginoo dili siya kapuyan ug taas ang iyahang pagsabot. Dili siya kapuyan sa pag-care sa imuha, sa paglantaw sa imuha. Ug iyahang pagsabot taas kaayo, nakasabot siya sa imong sitwasyon. Kung sa magsuunan karon nga tagna, ayo pag-ingon nga Ginoo, murag wala matingali ka nag-atiman sa moa. Ginoo, murag kadaduhan ako sa imo. Murag tubagon ba nimo pag-ampo nako Ginoo? Murag magwala ka kabalo nga nagkinahanglan ko aning butang. Kaigsunan. Ayaw pag-ingon ana, mainsulto siya. Hinandumi ang giingon sa pulong sa Ginoo sa 1 Peter 5:8, casting all your cares upon Him, for He careth for you. Now, ang tao nga adunay pagduduha dili tubagon sa Dios. Kabalo mo nga unstable siya in all his ways. Ingon ang pulong sa James 1:5. Kung ikaw nakulangan sa kaalam, panahon sa mga pagsulay, pangayo sa Dios nga walay pagduduha. Ingon niya sa verse 7. Ang tao nga gaduha-duha, dili ito bagon sa Ginoo sa iyang pag-ampo. Kay matud pa niya sa verse 8, unstable siya sa iyang mga ways. Ingon ani ba? Ang tao mga gaduduha kay karon gatuo siya sa Dios. Sunod dito po siya kasalig sa Dios.
Karon gatuon siya sa Dios. Next time na po, di na po siya mosalig sa Dios. Unstable siya. Wala siya saktong angklang hugot diha sa Ginoo. Ini nga tao dili tubagon sa Ginoo. Balikon ko kay insulto kini sa Dios. Usay kini mga tao bitaw nga maduha-duhaon. Mao kini ang mga tao nga moadto sa silingan og una, manghulam, mangayo, magpakiluoy. Aya pa rin ang Ginoo. Mao kini mga tawanan. Pero kita nga naay pagtuo, pag naay problema, largo kita dapa ampo sa tuwang Ginoo. Now, ikatulo nga natures of faith is it is holding the positive result of prayer. Kaya ang ginagunitan ang pagtuo nga tubagon gid sa Ginoo ang iyang pag-ampo. Ingon pa ni Kristo, makasultig ka ni ani nga bukid. Be thou removed and be thou cast into the sea. Dili ka magduwa sa imong kasing-kasing. Apan magatuo ka nga ang imuhang gisulti mahitabo gyud. O kini mahitabo gayud. No? Now, abi niyo may gisunan. Ang pag-ampo nga dunay pagtuo halo sama-sama sa pag-prophesy. Praying in faith and prophesying is almost the same. Of course, na sila diferensya may isunan dili pa. Ang diferensya nila mao kini. Ang diferensya nila mao kini. Ang pag-ampo, ang pag-prophesy is mao kini. Naay mensahe gikan sa Dios, imuha kining gidawat ug i-deliver kini nimo sa mga tao. Samtang ang pag-ampo, okay, didagan ako ang kuan. Samtang ang pag-ampo nga dunay pagtuo mao kini. Na kay imuhang desire, imong own desire, imong gipadayag sa Ginoo ug imong gituuhan nga ang Dios bubuhat niya ni. Ug mahitabo gayud kini. Ang prophecy unsa ganito? Ang prophesying nay desire ang Ginoo, gihatag sa imuha o gipasulti sa mga tao ug mahitabo gid kini kay prophecy gud gikan sa Dios. Ang prayer in faith mao kini, na kay own desire. Isulti nimo sa Dios, gituuhan yun nimo nga mahitabo kini. Ug tungod kay gituuhan nimo nga mahitabo gid kini, mahitabo gid kini susama sa prophecy. Di ba? Na sila diferensya, pero pareha sila outcome. Mahitabo gayud ang imong gisulti. Ngano? Kay pareha man nga sa dihang gasulti ka niya ni, na kay pagtuo nga mahitabo gayud kini. May iso na matud pa. Kung maingon ka nga murag dili man ko tubagon sa Dios, insakto ka, dili juga tubagon sa Dios. Pero kung maingon ka tubagon gid ko sa Ginoo, insakto sad ka, kay tubagon gid ka sa Ginoo. Ano? Nato usar ka young people, nag-eskwela siya. Panahon sa clearing time, dili ba i-check magina ang mga requirements kung na-accomplish na bagit o wala pa? Now, gina-check ang mga requirements. Kilan tao mga requirements. Kasi sa mga requirements, dili ba, dapat makabayad ka sa registrar's office? Pernis na kadto. Gahunahon na siya nga, basi bayaran po ko, tungod kayang uban, kinabayaran man. Ato siya sa registrar's office. Ingon niya, ma'am, kumusta ko ang account na bayaran na ba? Wala man. Pagkagabi ingon na siya sa iyang mga amigo. Thrilling dyan kayang Ginoo. Kay mura og kipa unya-unya niya ang pagtubag sa akong pag-ampo. Pagkaugma, adto na po siya sa office. Ma'am, nabayaran na ba ako ang account o wala pa? Wala pa man dong. Pagkagabi, ingon na po siya. Thrilling man jud ko sa Ginoo eh. Pagka last day sa clearance time, ingon niya, ato na ginako, basig na dito. Pagpangutan niya, ma'am, na ba ang bayad sa ako ang account? Nabayaran na ba kini? Tubag sa maestra, dong, wala may bayad sa imuha. Nakabalo mo sa iyang tubag, daan ko palagi.
Daan ko palagi. Ga-expect na dahil sa daan nga dili gid tubagon sa Ginoo iyang pag-ampo. Busa, wala gid na bayri ang iyang account sa uban nga tao. Now, nga na may zonan. Kung gadaduha ka, nga bayran ba ka sa Ginoo, insakto ka kay dili jud ka bayran sa Ginoo. Pero wala ka gadaduha, nga bayran ka sa Ginoo, gasulti ka, bayran gid ko sa Ginoo. Yes, insakto ka kay bayran jud ka sa Ginoo. Ngano? Kay na honor iyang name. Kay na praise nimo ang iyang name. Gi-acknowledge nimo nga siya able and too powerful para tubagon ang imong pag-ampo. He is very kind and loving nga ihatag niya ang imong gikinahanglan. Gihatag man gani niya ang iyahang bugtong anak ka Jesus Christ. Wala man gani niya gihikaw ang iyahang best possession nga si Jesus Christ. Kana pagkahang 5,000, kana pagkahang good health, kana pagkahang problema sa yuta. Kay zonan, dili ta kaminusa ng atong Dios. Dapat ato siyang i-honor. Pinaagi sa pagsalig ka niya, yes, God can give this. Yes, God can do this. Pag mahitabo na, sunan nga ma-honor na to siya pinagi sa atong faith, tubagon ta sa ato ang Ginoo. Dahil sunan, ang faith tubagon sa Ginoo. Balikon ko, tungod kay ma-honor ang iyahang name, ang iyahang pagkagamhanan sa dihang gaampo kita nga adunay pagtuo. Pero pagduha-duha, gidishonor nimo iyang name. Ginsulto nimo iyang name. Ginsulto nimo iyang power o kakayahan nga motubag sa imong pagampo. No? Bisa may zonan. Ay ka magikinahanglan, na ba kita gikinahanglan diha panahon sa tinggutom garon? No? Sa itong gikinahanglan. Sa lapi, di ba? Sa lapi, pagkaon, suporta gikan sa gobyerno. Ato kining tuuhan. Nawala gigamay nga pagduduha. Ayaw gid mansahi o gamay pagduha-duha imong pagampo. Aron ma-honor ang name sa Ginoo. Kung ma-honor na nimo ang iyahang name, ma-honor na nimo ang iyahang power, ang iyahang pagkagamhanan, ang iyahang pagkasiya, then diha mulihok ang kamot sa Ginoo ug mohatag siya sa imong gikinahanglan. No? Now, ika-upat nga nature sa faith is mao kini. It is thinking that what you ask for is already received. Ingon pa sa verse 24, therefore I say unto you, what things soever ye desire, when you pray, believe that you receive them, and ye shall have them. Busa, sultian ko kamo, bisan unsa ang inyuhang i-desire kung kamo mag-ampo, tuuhi nga inyo na kining nadawat ug madawat gid ninyo kini. Naisunan mo kini ang pag-ampo di ay nga dunay sakto nga pagtuo. Ginatuuhan mo nga ang request nimo naa na sa imong kamot. Wala pa gani sa imong kamot, yet matod pa ni Kristo, tuuhi nga imo na kining nadawat. Ug ang promise sa Ginoo, madawat gid nimo kini. Ay, so nan pagkanindot. No, very opposite sa faith. Sa doubt. Kaya ang doubt is, hala ba? Madawat pa jud ka? Unsa ba madawat pa jud ka, di ba? Ang pagtuo ingon ani, kabalo ako nga gihatag na sa Ginoo sa ako. Kabalo ako nga nasuwat na ang ngalan nako dito murag check ba? Murag check. Naa na dito akong name. Ako na lang withdrawon ang panalangin. Or may zonan. Klaro gid ni Kristo. Nga naa na gid sa imong gamot. Kung imo na buhaton magkigsuonan, yes. Imo nang tuuhan nga naa na gid sa imong posisyon, yes, tubagon ka sa Ginoo. Now, ika-lima nga nature sa faith, it is without limitation. Wala ka ni limitasyon mga kaigsuonan. Ingon pa ni Kristo, whosoever or whatsoever. No, di ba? Si bisan kinsa nga mosulti niya ani nga bukid. Walay pili. Mapastor man ka, pastor man ka, madiakono man ka, membro man ka, mabata man ka, si bisan kinsa pwede magkalihok sa bukid. Basta kay naa siya pagtuo nga dako. Walay limitasyon.
Walay ginapili. O yung po niya, whatsoever you desire, bisag unsa imuhang gi-desire, walay pili. Ingon gani ni Kristo, kini nga bukid, kung imong ingnon nga mumulihok ka, miit sa imong kaugalingon do sa dagat, dili ba may ison, wala may isa sa inyo siguro diha nga kapaminaw nga mo ingon ka mabukid hawa diha kay moagi ko diha, di ba wala? Pero gigamit kini ni Kristo nga illustration aron ipakita niya nga basta kay gatuo ka, bisan unsa ang imong i-desire, ihatag gina sa Ginoo sa imuha. Mahisunan mo kiniging sa pulong sa Ginoo. Walay limitasyon ang pagtuo. Kung moingon ikaw virus, mawala ka. Buhaton nato kini sa kinasingkasing dako nga pagtuo gayud es magkaigsunan. Ihatag kini sa Dios kanato. Of course, maoro man na ang gusto sa Dios magkaigsunan, dili ba? Nga kita magaduol kaniya ug magasalig kaniya. Paghato kining buhaton may sunan, then puwaso na si Ginoo ang virus. Nga naman, nakita na niya nga ang katawhan niya ni duol na kaniya ug nagsalig na kaniya. Wala na nagsalig sa bisan unsa pa. Usa gani ingon sa pulong sa Ginoo magkaigsunan sa 2 Chronicles 7:14. Okay? 2 Chronicles, ako sang eraser na isunan ha. Aron dali lang. 7:14. 7 lang kay. Okay. No? Akong gigamit nga version is NIV o mao kini ingon sa pulong sa Ginoo. Sugdan tagbasa sa verse 13. When I shut up the heavens so that there is no rain, or command locusts to devour the land, or send a plague among my people, if my people who are called by my name will humble themselves and pray, and seek my face, and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, and I will forgive their sin, and will heal their land. Now, yung mga pulong sa Ginoo mga kaigsunan, kung ako ang ipa-shut up ang langit nga dili maulan, ug akong sugoon ng mga locust nga muadto sa dalan sa inyong kayutaan ug kaon sa inyong mga tanom, ug sa diha ako magpadala og mga sakit kamatay sa inyong mga kanakan, sa inyong kaliwat, kung ang iyahang mga tao o kita nga mga tao sa Ginoo magtuo sa Dios, magpaubos kita. This is a sign of faith. This is a sign of faith nga kita nagtuo, magpaubos, mangayo og pasaylo, no? Mubiya sa itong pangasala. Then matubag sa pulong sa Ginoo, puwason niya ang tunglo. Pamatiyon ta niya gikan sa langit ug tambalan niya ang atong mga sakit. Ay isunan mo gini, no? Mao kanang tubagon sa Ginoo atong pag-ampo nga dunay pagtuo. Kinahimaya siya atong gibiyahan ang atong mga sala ug ato siyang kinatuuhan siya lamang gayon. Pero wala kita pagtuo pagduwa-duwa. Makatabang majugang Ginoo ba? May pag ako na lang silingan siguro kay makatabang to. Makatabang majugang Ginoo ba? May pag ako na lang sigurong igsuon kay murag natoy kwarta. May igsuonan. You are sinning against God. You are insulting Him. And maybe wala ka gabasa ang Bible, wala ka simba og sakto nga naman kay pagtuo sa Dios. Mao na nga magpabilin lang gihapon ang mga problema sa ato ang kinabuhi. Maoray po nga problema. Of course, dili po pasabot pa igsuonan hanga pag mga lagat sa Dios wala na kita problema. Pero mao kini, usahay na yung mga problema nga lisod jud kayo sulbaron tungod kay wala kita sakto nga pagtuo sa Dios. Now, faith is without limitation. Bisan kinsa makasulti niya ni ug bisan unsa nga item pwede pangayoon nimo sa Dios. Basta kay may zunan, subay lamang sa iya kabubuton. Pag imong ganing nahibaluan, nga kabubuton kini sa Dios, gamhanan ang Dios para mohatag ani, makaizunan. Ihatag na sa Dios kanimo. Kuptil lang gayud ang iyang gugma o iyang pagkagamahanan sa imong kinabuhi. Maizunan. Kaduha nga point. Ang una nga point para kita makabaton sa atong mga gipang-ampo, dapat na kitay faith in God. Ikaduha,
forgiveness toward others. Matod pa sa verse 25 and 26. And when ye stand praying, forgive if ye have aught against any, that your Father also which is in heaven may forgive you your trespasses. Ay sunan mo rin. Nahibulong ko sa una ba, nganong Jesus, gi-appeal ni mo kini nga topic sa answered prayer. Ka-talk about sa mountains, ka-talk about sa fig tree, ka-talk about sa tuuhan nga nadawat ni mo daan, ug madawat kini imong gipangayo. Kanang gi-appeal kini nimong forgiveness, murag wala man kini labot diyan eh. Ay sunan, appeal di ay kini. Dili tubagon sa Ginoo ang atong pag-ampo. Dili kita maghatag pasaylo sa uban. Ingon na niya. Ingon niya. And when ye stand praying, Ginoo tagay ko ni ani. And when ye stand praying, forgive. Dili kinahanglan nga maadto pa ka sa imong silingan nga naa kay kasuko sa iya. Sa dihang gatindog ka, pwede na ka maghatag og pasaylo sa iya. Ingon pa niya, kung naa kay kasakit sa uban tungod kay nang ulam wala bayari, ha? Kung naa kay kasakit sa uban tungod kay giyam-iran kay bisag gwapo kuno kay mong makeup pero giyam-iran ka. Bisag nagitagaan nimo og sudan pero giignan ka nga laugan ka. Bisag lami imo hang giluto, giingnan nga parat kayo, nakikasuko sa iya ha. Ang kaysunan sa dihang mag-ampo ka kay nagay pangayoon sa Ginoo, pasayloan na siya daan. Kay matud pa sa Dios, kung imo siyang pasayloon sa ka sa Dios sa imong sala. Sa dihang pasayloon ni ka sa Dios sa imong sala, pagkanindot. Kabalo mo nga no? Kay bisan unsa ang pangayoon mo, ihatag sa Dios basta subay lamang sa iyong kalbugan. Ngano? Wala naman kay sala. Diya si mong kasing-kasing nga nagbabag kanimo, tali sa Dios o kanimo. Ingon sa Dios sa Salmo 66:18, if I regard iniquity in my heart, the Lord will not hear me. Pero kung ang imuhang sala, wala na diha, kay gipasaylo na sa Dios. Paminawon ka sa Dios sa imuhang gipangayo sa iya. Ha? O sa ganito, para pasayloon ka sa Ginoo sa imong sala, pasaylo sa nang uman. May na dili jud ka tubagon sa Ginoo. Dili ka mohatag og pasaylo sa uban. Ano? Di man gani ka kahatag og pabor sa uban. Ang Ginoo di ko mohatag pabor sa imong. Na story may zonan diri sa Bible sa Matthew. Taon na ko ang outline. Matthew 18:23 to 21 to 35. Balik kita. Kinsa tong pasayloon? Of course, katong atong gikasukran, no? Ayo istorya diri sa Bible sa Mateo chapter 18 verse 21 to 35. Usa ka servant nga adunay dakong utang sa iyang master. Matud pa, ang iyang utang is 10,000 talents. Kining talent magigsunan ha, hinudumi kini. Dili kini talent susama sa atong time karon nga may mo tumbling, maayo mo kanta, maayo mga rati, may mo boxing sa mga Pacquiao, o maayo mo basketball sama ni LeBron James, Kobe Bryant, o Stephen Curry. Di na mao nga talent. Sa Bible, ang talent diha is unit sa mass. Talent is an ancient unit of mass or kabugaton. Ang isa ka talent sa unang panamaisunan is matud pa sa pagtuon is 36 kilogram sa gold. Ang isa ka talent ha, 36 ka kilo nga gold. Sa ato pa, ang isa ka talent is nagkantinan og 1,400,116.757 US dollars. Ang isa ka talent ha. Pero ang utang ni aning servant 10,000 talents. Meaning, prabi gikikadako ang iyang utang sa iyahang master. Now, ingon niyang master, bayari ang imong utang.
ug para makabayad ka sa imong utang, ibaligya imong kaugalingon, ang imong asawa, ang imong mga anak, ug ang tanan nga imuha, ngari kanako, aron makabayad ka sa tanan nimong utang ngari kanako. Ang servant nagpakiluoy, Master, be patient with me. Now, ang master, naluoy kaniya. Kaya nagpakiluoy man siya, duko siya. Nagpakiluoy man, sige kaluyan sa master. Ingon ang master, o sige, gipasaylo ko na ang imong utang, ayaw na katubayari. Ipay siya. Ug nigawa siya, nga pinasaylo na. Wa na siya utang. Natagbuan niya ang iyahang co-servant, fellow servant, nga nay utang sa iyaha, nga 100 pennies. 100 ka denaryos. Kapalumon sa iyang gibuhat, gipunlot ang iyang fellow servant sa kwilyo, gianat niya. Niyo siya, bayari ang imong utang. Bayari ang imong utang. Nagpakiloy ang iyang kauban nga servant, be patient with me. Kaluy ko, pasensyahe sa ako, tagaig ko taas-taas pa nga panahon para makabayad sa akong utang. Pero wala niya kaluy ang iyang fellow servant. Kabalo mo siya ang gibuhat, gipapreso niya ang iyang fellow servant. Nag-uulang ang mga kauban nga servants nga nakakita. Gisumbong siya o gipatawag sa master. Ningon ang master sa iyaha. Suko kay master sa iyaha, mao na ingon sa master. O the wicked servant, I forgave thee all that debt, because thou desiredst me. Shouldest not thou also have had compassion on thy fellow servant, even as I had pity on thee? Matod pa niya, dautan ka nga sulugoon. Gipasaylo na ako ikaw sa tanan nimo nga utang tungod kay nagpakiluoy ka kanako. Dili ba maghatag usab ikaw og kaluoy sa imong kauban nga sulugoon? So sama nga ako naghatag kaluoy kanimo. Usa unsay gibuhat sa master, gipabira siya palulong sa mga tormentors o gipanampunal-punalan. Ingana po daw kuno ang buhaton sa Dios ni adtong mga tao nga dili kabalo mo pasaylo sa ilahang isig katao. Ha? Ingon ni Kristo, kung di ka kabalo mo pasaylo sa imong isig katao, kato nakautang sa imong pasaylo ato. Kaya kung di ka kabalo mo pasaylo kaniya, dili sa kapasayloon sa ato ang Dios. Bisag unsaon nimo mag-ampo, dili ka tubagon sa Dios. Ngano man, ikaw gani mismo gahit kag kasing-kasing. Nangayo kag 10,000 pero ang utang nga 50 pesos dili mo mapasaylo? May sonan. Dili na ihatag sa Dios sa imong. Kay lakog kay ka. Pero di ka magyatagon kayo, ay na to bayari pre kay murag luoy man ka kaysa ako O kung kuan, sige, bayar to sa mga sunod buwan o sunod tuig. O sige, okay lang sa kuha, kaya marag luoy magkakaroon. Paingon ana, imong kasing-kasing. Lahat. Sure gayon, nga maangkon nimo ang panalangin gikan sa Ginoo. Ngano? Kay buutan ikaw nga tao. Matambok ang imong kasing-kasing. Now, mukha na no? Usa. Kung gusto kita makabaton o sa atong mga gipang-ampo sa Ginoo, unang-una, dapat na kita pagsalig sa Ginoo. Okay, mag-conclude na kita. Okay, why shall we forgive? That your Father also which is in heaven may forgive you your trespasses. Okay, this is the example. Sorry, wala na ako na-scan ang kuan. This is the example, the forgiving servant. Okay. Conclusion. What do we need to have an answered prayer? Sa atong gikinahanglan para tubagon gid sa ginatong pag-ampo? Una mga kaigsunan, faith in God. Dakong pagtuo diha sa Dios. Walay pagduduwa. Tuuhan nimo nga niabot na sa imong kamot. O moabot kayod kini kanimo. Ikaduha, forgiveness toward others. Pasaylo para sa uban. Ngano? Kaya kung pasayloon ni mo ang uban, pasayloon sa ka sa Dios. Kung muhatag kag pabor sa uban, tagaan sa kag pabor sa Dios.
niingon ka, ay na lang to bayri, imuha na lang ka to. Huwag ka sunod na lang to bayri, kinaluoy ko kanimo. Ang Ginoo maluyo sad kanimo. Kung maluluyon ikaw, mas dakong maluluyon ang ato ang Dios. Busa kita o kamo nga magtuon sa pagpasaylo sa uban, bulahan kita. Kay tubagon sa Ginoo ang atong mga pag-ampo. Ampo kita, Lord, salamat ni aning time nga kami nagatuon sa mga pulong, kami nag-ampo ikaw mag-bless ani imong katawhan sa ngalan ni Jesus. Amen. Now, kung gusto ka mo magkanong pa sa uban nga mga mensahe sa pulong sa Ginoo, subaybay lamang kita sa akong page, no? Pwede sa kita magkapaminaw lain nga mga wali gikan sa lain yung mga pastors, no? O kung gusto ka maminaw sa akong mga mensahe, pwede ka magka-drop by sa akong page. No, ang ngalan is Happy Maker, pero ako nag-change karon o Bible by Jay-cob Momo. Untay i-approve kini sa Facebook nga ma-change na sa ako ang ngalan yun. Kay previous pa na ako nga name Happy Maker. Ang meaning sa Happy Maker is ang Ginoo tighatag na ako ug tigbuhat sa ako ang happiness. Well, salamat sa inyong pagpaminaw ug maayong gabi sa inyong hagdanan.